Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 21 sa bulan sa Hulyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa 5. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo hukmi ang uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios sama sa paghukom ninyo sa uban, ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nakita man nimo ang puling sa imong isig katawo, apan wala ka magtagad sa truso diha sa imong mata? Unsaon man nimo pag-ingon sa imong isig katawo, kuhaon ko kanang imong puling nga naa may truso sa imong mata? Tigpak ka aron ingnon. Kuhaa una ang truso nga naa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.